Ora ang sun. Di mau na. Ito ang tallface ni payo ning street. Dili ta maglisod ni taglimpyo. Kung maghakbas ta o mag-grass cutter, dili lisod. No, pila ka hagbasan ba nun yung ang grass cutter? Wala. Isa ra ka tuyukan, putol na yun. Ang giibtan sa kamuting kahoy ahang tamnan o tanglad. Tama na baga. Sa wapo gina ba? Ako dari pukos kilid hinay tanom. Kuha na yun hilang mga tubig magkatuna sa naton nga yelo. Karate. Sud ni starter na. Yung anak di kadako lungag. Yung anak di kadako ang lungag. Toko sa orang kagagmoy man sa Sunda. Kimuling.